Unsaon daw pagkabalo nga gisurais ang tungaw kabalo ba ka krisita? Agoy! Unis pati ka tumagang. Oh. Murag ito malag. Kagkong gini mo tawa na mo. Unay pista rin. Mas gini mo tana. Pista nya sabay pa tana para na pati production may tabo ba. Kaya kaning di ba uso man ang nauso man ang surais karon? Oh, ito. Mag-ulang nilaya sa mo ang suray. Bang ulang. Oh. O ako, wa gyud ko mdot ning surais gyud. Ay, sakto. Sakto ba? Ano ko? Di mo ka matutag. Di ka Di sa mo lagi kan. kasulod, di kasulod ang surais. Di ka kasulod sa'yo matawad. Tagaya ka mat. Mo kay na nga nay nangutana diri sa kuha ba nga kanang unsa Kuya Winston ingna daw sa storbot unsaon pagkabalo nga gisurais daw ang tungaw. Ugay! Tungaw. Tungaw! Suray! Hmm. Tinon mo tala? Gi-screenshot na ko na. I-post niya. Oh. Tubag na to. Oh. Unsa na ipon tala? Unsaon daw pagkabalo nga gisurais ang tungaw kabalo ba ka krisita? Agoy! Unis pati ka tubag. Oh. Ano ipagan? Kani si Roger Laquinta. Roger Laquinta, shout out mo Roger. Shout out mo Roger Laquinta. Live ini ka ako ni. Unis pati ka pakutana ni Kuya Winston. Oo. Nakita na siya sa pagkabalo niya. Saan pagkabalo? Nagisurais ang tungaw. Oh. Roger, ingani lang utang mo Roger. Dili ka kagitag tungaw. Oh. Laag sa kapihan. Oh. Pag pilit sa imong itlog, tanawa dito. Pag mupula gali imong itlog, isurayas na ang tungaw. Kapitali ng tungaw isurayas. Laga dito. Pagta, itlog mong ipako na na. Ay kung ina nga buabot mo. Pagtanaw sa mga itlog nga mupula, sige ni guro na. Surayas. Pagtanaw mo itlog. Murag itlog maalat. Itlog maalat ang resulta na. Ikaw. Ulis ba't mo nga mo? Wala ito. Wala ito. Pag upula, ato kang kapihan niya, upulay mong itlog, isurais ang tungaw. Murag itlog maalat. Itlog maalat, yun ay padokan eh. Galaw, gaw. Di ba? Nakakita niya kang matas tunaw. Roger. Muna ko rin ito nga, kasop-sop na. Muna ko tambak sa pa. Pag pupilit na sa lawas, pupilit sa itong itlog, di alam mo ito magkita nga tungo rin eh. Pag pupula yung mga itlog, automatic na, isurais na siya.